RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudason. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lani, 40 anyos, itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa anak sa akong kapuyo nga namatay na og ako karon maoy nagbuhi. Aron niyo sabtan, sugdan ako sa bago pa nang nagsugod ang among relasyon ni Romel, ang akong kaipon. Ingon ini ang mga panghitabo. I love you, Taylani. Romel, nganong ako? Ikaw mo'y nasa panahon nga gibiyaan ko sa kong asawa. Ikaw mo'y naghatag og kahayag na ako sa panahon nga down ka iko. Romel, Dis, sugta ko lani. Romel. Naon sagot taon ka lang ni Gisugot ni Mos Romel nga nahibaw man kang may asawa na to. Naon sa man ka Namunit kitag bato para pokpok si mong oday ay. Wa pa kita makaton si mong bada, ha? Mahal sad nako si Romel. Ug gusto pa, dili man siya sama sa akong bana nga way ayo. Naong og kwarta, ug way pakialam nako. Nga bahala ka Basta gipasidan-an na ta ka ha. Nita gitag laing problema lan ni. Ma. Day, mag-ipon na ta? Ha? Dili ka takuyawan anak kung sulngon ta sa imong ex? Di, naibawan man ako nga, kuan. Nilarga na siya sa laing nasod. So, di na may tabo nga, muuli pa siya din, Dong. O, kusa pa. Siya mo yung bibiya. Siya mo yung nakigwag na ako. O nga, waki angin kabalakan. Kun mauna. Sige, mag-ipon na ta.
Nanang imo school bus dong. Okay pa. School na ko, ma. Okay, anak. Pag-amping. Mwah. Love you, ma. Love you pa. Love you too, anak. Paspasa sa adlaw, no? 10 years old na malis doon, no? Mao lagi. Ay, Oh, nga naman, Kamel. May problema ba? kuan man gud. Nag-chat si Corina na ako. Ang imong asawa? Oo. O gusto ko nun niyang kuhaon ang bata. Unsa? Dani, bisag kung si mahitabo. Dili o dili na to ihatag niya ang bata. Hugot kid kaayo ang desisyon ni Romel nga dili ihatag ang bata sa iyang asawa. Ug mao sa day akong gihuptan og maayo. Pero ako magdahom nga mahimo di ay unya ning dakong problema. Unya. Hey! Sila na Kinsa man ron? Kadiyat sa nana. Adong, sa problema. Te! Dani, si Kuya Romil, naligsan! Unsa? Ito na yun, te! Kaya mo nagpatay na gito! Ginoo ko. Nga nung gibiyaan man ko ni mo dong. Magusama lang ko, ngawa na ka. Romel. Kinsa man ka? Ako si Corina, ang asawa ni Romel. Oh, maayo kay nakauna-una ka nga magpakita sa hayan. Dili na mo akong tuyo. Niuli ko kay kuhaon ako mga kaptangan ni Romel. Oh, Ang among anak. unsa? Corina, si Romel mismo mo ay nag-ingon ako nga dili na mo ihatag ang bata ni mo. Unya sa pa may mahimo niya nga patay naman siya. Pues ako mo ay mangusog nga dili ihatag ang bata ni mo. Gitrata rin ako nga tinuod na akong anak si Dodong. Dili na ko siya hatag ni mo. O kun mo na, padayono na mo ang among plano sa imong ex. Aw, bana pa man day eh. Kay wa pa man day mo maanol, no? Unsa? Nagkaila ko si mong bana. Og naa na may sabot daan kung mukontra gid ka nako. Oh, sayo na kay na, uy. Hayloon na kwarta ng bana ni mo. Aw, sayo ra. Corina. Ako pa ni mula ni, ihatag lang ang bata. Ug pasagdi si Corina nga mao'y mukuha sa mga kabilin, Romel. Salbahis ka, Jerry. Tungkol kay gibahiran ka niya? Ato ka mulaban niya? Asawa gyapon ko nimo. Asawa lang tikas papel, ani. Pero dugay na tang buwag. Ug kung padayon man na nimo, ikihati ka. Unsa? Lisod gid kaayo nga akong kahimtang, kaya ako na lang usa mo ini-fight para ni Romel. Duha ka buok ang akong kontra, ang iyang asawa o ang akong bana. Og wa ko'y kalibutan kung may dag-anan ba ko kung magkinihaay na. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. 10 years may nag-ipon ni Romel. Dili na ko siya bana. Mas taas pa may og panag-uban kaysa nilanduha sa iyang asawa. Og karon nga patay na siya, may katungod ba ko nga mo fight sa iyang kabilin? Nga ako man mo'y kauban niya sa panahon nga nakuha na niyang butanga? Ikaduhang pangutana. So kanya nagbuwag si Romel ug ang iyang asawa. Niya na mo ang bata, ang ilang anak. Kami mo'y nagpadako. Ug karon, sayo na kainguingon ang inahan nga kuhaon na niya ang bata. Unsay angay na kong buhaton, aron dili na niya makuha ang bata. Ikatulong pangutana. Naibawan sa akong bana ang bahin sa akong sitwasyon ug gibayran siya sa asawa ni Romel. Ug karon, kung dili ko mutuman sa ilang gusto, ikiha ko no niya. Unsay mahimo na ko ining kasuha.
Makasuhan bagyapon ko sa pagpangabit nga patay naman si Romel. Ikaupat o katapusang pangutana. Mahal kaayo ang pagpaanal. Og dugay pagyud kaayo ang pagprocess. May lain bang paagi nga gamay ra og gasto para maano lang among kasal sa akong bana aron dili na siya magsamok-samok nako. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lani. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal mga pangutana nato kabahin sa mga personal natong mga mga giagian, mga pangutana nga nagkinahanglan og tubag ug kasulbaran, ipadadayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man nato ang mga suking tigpaminaw karong adlaw? A big shout out. Dako gyud na kong pasalamat ninyong tanan sa inyong padayon nga pagsubaybay ug pagpaminaw. Of course, ang mga naminaw karon lain-lain nang pamaagi kung unsaon nila pagpaminaw o giunsa ninyo pagpaminaw. Karon ang uban naminaw silang radyo, ang uban naminaw pinaagi sa ato ang DYHP, no RMN DYHP Cebu nga DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Sobra na gyud tas millions nga followers, meaning to say grabe ang inyuhang pagsalig no sa ato ang programa. So salamat kaayo ninyo. Ay gyud mo kalimot no nga hinaglang hinaot gyud mi nga pinag-unsa man gani ng mode sa inyong pagpaminaw. Okay, ang uban ang YouTube pud baya di ay maminaw pud nato. Muna naatay mga letter senders nga gikan Australia, no, naa sa gawas sa nasod, naa sa Korea, naa sa Hong Kong. Salamat kay sa inyong padayon nga pagpaminaw guys. No, amo gyud ang value nga maski og asa pa mo naa ra gyud gihapon mo kauban ra gihapon ta padayon ang inyong pagsalig, and kami pod ni Dr. Rene Obra para sa mga medical nga mga pangutana padayon gyud pud ning magtingkamot no nga kanang amo ang mahatag nga tambag tubag dili lang yun pratsada no nga tubag ta diri kay amo ginang paningkamutan no nga masabta namo ang inyuhang mga kinabuhi, ang inyuhang drama, ang inyuhang suwat nga gipada para klaro tin-aw pod among mahatag nga tambag no. Si Lani ato ang letter sender, 40 years old na di si Lani, di lang nato ihatag or isulti ang iyang address kay mo maning iyahang request. Ana gina guys, di gani mo gusto nga isulti na mo ang inyong pangan as letter sender and as writer sa drama, no, for the episode, ug ang inyong address, i-note lang na din ha, we will respect that, ha? Punto legal, kay, ang iyahang kapuyo, namatay naman to, meaning wa sila minyo, unya, naani siya, buto, iyahang kaipon, no, unya, ang iyahang, kaipon naaman to katong si Romel, naaman to anak niya, di na atos ilahang poder. So, unang pangutana, katuig na silang nag-ipon ni Romel. Mas taas pa mi, ug panag-uban nilang duha sa iyang asawa. Ug karon nga patay na si Romel, may katungod ba kuno siya mo fight sa iyahang kabilin? Nga siya man mao'y kauban niya sa panahon nga nakuha ng mga butanga. Okay, naagid tay balaod, no? This is what you call as the rules governing union, kay ang kaning family code na to mainly mo man ni ang balaod nga nag-govern kabahin sa mga all aspects, no? Ang relasyon, ang duties and responsibilities ug ang kanang mga property relations na sa family code para sa mga banag-asawa. Pero naagi po na provision sa family code kabahin sa unsaon pag-deal ang kanang mga property relations sa union nga way kasal parehas nila ni. Unya duha na ka klase. Ang kanang panagpuyo nga way benepisyo sa kasal pero pwede gid untang kaslon. Meaning walay legal impediments to get married. Pero naapoy union nga walay benepisyo sa kasal tungod kay di lang din sila pwede maminyo. And I think mauni ang imong sitwasyon, Lani, kay sigun sa imong drama, minyo man di ay to si Romel. Now, ang Article 149 na siya sa family code, no nga, ang giingon nga insofar as ma-prove ninyo
nimo nga naa kay kontribusyon sa pagpalit anang kabutanga o kanang mga gamit, mga butang, mga katigayunan, we need to show proof nga kamong duhag yun ang ning palit ana o dili lang ang imuhang bana or kapuyo kato si Romel. No, we have to show that kay dili man pareha atong other side katong unang circumstance kani akong dimension guys nga nagpuyo, wala nagminyo, pero pwede untang maminyo kay wala legal impediment. So, mahugid siya co-owner siya o automatic, maski way tampo, pero ang tampo niya, ang paghip sa balay, pag-atiman sa iyang kapikas, mga ingon anak, mahugid silang co-owner. Pero ang kanidere, you will only be a co-owner if makaprove ta nga kamong duha, inyong tinigong duha, inyong kwarta na adyo kay klaro nga tampo sa pagpalitan ng butanga. Ikaduhang pangutana, sukad nga nagbuwag si Romel ug iyang asawa, niana namo ang bata. Kami mao'y nagpadako. Ug karon sayon ra kaayong moingon ang inahan nga kuhaon na niya ang bata, unsay angay na kong buhaton aron dili niya makuha ang bata. Agoy. Lisura sa kahintang, lisura pud nako itubag ani kay ganahan gyud unta ko nga anha nimo lani ang bata, pero legally speaking di manggod nimo anak. So medyo wa gyud kaayo tay lig-on nga katungod nga diha nimo ang bata unless ang bata mismo ang mupili nimo. Pero magisod gani gihapon ta tungod kay ang biological mother ang katuman iyahang kapikas nung iyang asawa. Dili man ikaw bahala na wa man gyud na legitimize, di man gyud pud nato mahimong lehitimo. Ang tungod lang kay dugay na kaayo mong nagpuyo together, dugay pa sa katong iyahang legal nga asawang gipakaslan yun. So, og siya gyud pod ang inahan, no, ang mama nga legal sigun sa iyahang birth certificate. Maayo unta to, pero di man pod siguro pod mong sugot atong panahon na ang mama kung na-adapt ninyo nimo kay naa kay katungod, pero kani nga nagpabilin nga sa papel ug sa realidad siya ang biological ug legal nga mother, murag kagilid gamay maglisod-lisod gyud tag fight ani for custody kay adto gyud usually mo pabor ang balaod ngadtos mama ha. Pero sulayan daw natong storya ang bata basin mo gusto unya sabuton lang nimong mama nga murag di man ni pares kaayuhan sa bata ug anha nimo kay magsakit man ang iyang buot, no, pwede bag ari lang nako unya magsabot lang ta, co-parenting lang ta kanang mga ingon ana pa basin pwede pa. Ikatulong pangutana, nahibaw-an sa akong bana ang bahin sa akong sitwasyon ug gibayran siya sa asawa ni Romel. Ug karon kung dili ko motuman sa ilang gusto, ikiha kuno ko niya unsay pwede niyang ikaso nako. Makasuhan ba gihapon ko sa pagpangabit nga patay naman si Romel. Medyo ma-weekend po, no, ang kaso. Kung kahaon manggay kaniya, unsa pang iyang maprubal. Nga wa naman mo, wa na pod si Romel, of course, no, medyo lisod na pod. Kana, nang blackmail lang na, tungod kay nagka-interest naman lagi sa mga yuta, katigayunan, ang kaning asawa, ug sa bata. So, gigamit ra na usually, kana niya, kanang ingon ana, para lang yun madaot ka o malain. Kaya para musugot ka siyang gusto. Pang blackmail ba? Ay too, ano eh. Ikaupat o katapusang pangutana, mahal kaayo ang pagpaanal ug dugay pagyud kaayo ang pagprocess tinuod. May lain ba ang paagi nga gamay ra og gasto para maanal ang among kasal sa akong bana aron dili na siya makasamok nako. Wa gyud laing paagi day. Pangita lang pud og abogadong madala nimong hangyo nga di man po na bulto, no? Di man na kasapod nga bayad. It's something na through time, mahangyo og matigum-tiguman nimo, no? So, suwayi lang ko no og, suwayi lang og hangyo dito, no? Suryahi, ang abogado, pangitag abogado nga mo ni, huwag kamabayaran niya. Hinay-hinayan lang. Dakang mangusugot ng mga lawyers, ana, no? Pandema na nimo adtuon lang kinsay pwedeng mahangyo. Basta, ang importante, masugdan o makalingkawas kang anang imuhang problema o anang imuhang sitwasyon. Kung di namang gani gyud ka ganahan sa imong bana, wa na gyud pud mo'y pag-asa nga balik ug mag-uli. Di lang gyud nato ipamugos, pero para wa na lang pud kay problema later on, kay 40 pa man ka, wa man ko nag-ingon nga kalimutan nato ni Ms. Romel, but at some point, move on man gyud ta. Dako pa kay posibilidad nga naa pa kay ma-meet nga lain
Mas maayo sa gyud nga andam ka dili lang emotionally and psychologically but also andam kang mudawat og lain no nga forever or kapikas or ka-partner nimo legally also kay para dili pod ma-discourage, dili pod maangin ang imuhang pares, ikaw free po ka, dili ka magsigig panghuna-huna ba? Maayo gyud nang magpaanal ka ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.